DXDC Radyoman Report. Dili mosupak ang usa ka rice retailer kung ibalik sa kagamhanan ang price ceiling sa presyo sa bugas humay. Ubos sa kondisyon nga hatagan usa sila og panahon nga ma-dispose ang old stock nga kinumprang bugas gikan sa mga rice traders. Giangkon ni Jay Luntad, rice retailer sa Bangkiruhan, nga dako kayo ang iyang pag-alkansi niadtong gipatuman ang price ceiling sa bugas humay. Ug gani hangtod karon, wa pa nila mabawi ang pagkalugi sa ilang nabuhian nga kapital. Sumala ni Luntad nga nasabtan niya ang tumong sa gobyerno nga ipabaralto ang presyo sa bugas humay aron dili kayo babugatan ang mga konsumante. Ang panbalansihon usab unta sa kagabahanan, aduna usab sila mga trabahante nga ginasweldohan. Gipaklaro sa negosyante na ang ayuda sa gobyerno nga 15,000 ka pesos wa kabawi sa ilang dakong pagkaalkansi ni adtong pagpatuman sa price ceiling sa bugas humay. Busa ang ilang hangyo sa gobyerno na una ipalit ang price ceiling tungod sa pagbahal sa presyo sa palay, dili una ipatuman dayon o hatagan sila og higayon nga ma-dispose ang mga naunang kinumprang bugas sa ilang tagsa-tagsa ka mga outlet. Para pantayan tanan, kanang kuan dili ko tutulan ng price ceiling para man sa tanan god. Nga mo alang manggung gireklamuhan atong una nga diha dayon ang ilahang gipatuman ba nga wala na mi tagay og panahon nga maka-recover man lang sa among pan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Dudong, Green Lubosbog, Tatak Ariben. Tatak RMN.